Sob-sob na ang kabaho aron mahuman gyud sa deadline ang ikatulong taytayan nga magdugtong sa Sugbo o sa isla sa Mactan. Di pahibaw sa tagdumala nga 47% na natrabaho ang Cebu-Cordova Link Expressway o CCLEX. Tanaw nato kung kumusta na ang katukuran sa third bridge ug ang pamaagi sa pagtukod sa iconic structure. Ani ang report. Hapit katunga o 47.32% nang natrabaho ang Cebu-Cordova Link Expressway. Nakaugbok na ang mahaligin ini gikan sa dakbayan sa Sugbo padung sa lungsod sa Cordova. Nakumpleto na ang main bridge Tower 1 sa Cebu City ug ang Tower 2 sa Cordova. Sa usa ka audio-video presentation, ipakita ang tibok proseso sa pagbugna nila sa taytayan. Hangtod na sa naporma kini ug ang future look nini nga gibansagan nga iconic structure. 47% that includes engineering, procurement, and construction. 47% na nga trabaho kining Cebu-Cordova Link Expressway. Gani ato makita kining usa sa mga haligi nga nahimutang diri sa Shell Island. O niya atong nasayran gihulagway kining earthquake resilient. Usa sa mga special feature nga nagmatuod nga lig-on kining naasoy taytayan. Usa-usab ang rubber bearing. Ang ilang gigamit nga maka-adjust kung adunay paglihok sa mga panghitabo nga dili kaligayan aron masiguro nga luwas ang taytayan. We've designed the seismic design has sort of taken the possibility of about 7.8 Richter on the Richter scale, and that is because of where the faults are. That's about 180 kilometers from here. Because it won't happen just here, because there's no fault just here. Samtang usa sa highlight landmark design kung mahumanaon niya ang CCLEX, mao ang cross sa tumoy sa 145 meters nga main pylons. Simbolo kini isip Cradle of Christianity ang Sugbo. Ang 8.5 kilometers nga CCLEX adunay 30 ka bilyon ka pesos nga budget o gikitakdang mahumana sa tuig 2021. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.